Ryan, nakuingon. Uy, Charge. Brian, nakakapalila sa imo akong amiga. Wapa kay ni Muse. Hello, Bri. Hello, Dam. Sure, kagamay anak niya, oy. Bisi ay kumpiyansa. Gamayng tao ra na pero ang ana-ana tagatuhod. Ay, Dam. Ay! Ala! Kataas ang buhok ko eh. Bisi, uy, dako kay kong problema ay. Saan ang pudna? Ang bana ba kay gamay kaayo kuan. Uy, kalain pa na nga. Pakasan mo ka niya, uy. Ano ka bisi? Ano ra bisi, uy? Uy, kaula mo na bisi, uy. Ako gani nga bayot, anak gani. Ano ka bisi no? Ikaw na lang bisi, be. Kaluod di mo, uy. Kalain. Sisip, di mo ikaw payukaran, dauroy. Di ta talo, day. Mas mayo rituhan natin ka. Sure, bisi ha nga. Dako ha? Lagi, uy. Hangol pa kayo dako. Nakay kaila. Kumusta man ang tirada nimo sa mga chicks nimo? Grabe nimo mga chicks yun. Ay, langan kagwapo na ako. Chicks lang gagmay. Grabe, gini. Dagi ko believe nimo ba? Chicks ginagmay, pero income dinagko gapon. Alangan. Ryan, nakuingon. Uy, Charge. Brian, nakakapalila sa imo akong amiga. Wapa kay ni Muse. Hello, Bri. Hello, Dam. Sure, kagamay anak niya, oy. Bisi ay kumpiyansa. Gamayng tao ra na pero ang ana-ana tagatuhod. Ay, Dam. Ay! Ala! Kataas ang buhok ko eh. Di mga tama sabit na, Charge. Ay, wala man ko'y asawa, Bri. Igat yun signaagod. Ay, po mo, di ka magmahayan eh. Da! Kiling ginagmayo. Tanang, Bri, nakay-time. Pwede ta magbaktas-baktas. Dito lang, good. Aw, pwede kayo ni. Taon, Udlak, udlak. taon, tara. Tanong ka, pre, ha? Kalain tanawon eh. Mura mag-inahan nga naghatod sa anak ng grade 1. Taysa, si Charmina man ni oh. Kinsa na pud ka ni iyang kakuyog ba? Pirte biya jung pututa. Antay lang jud ka na akong bayhan na ka itugan gyud ka sa imong bana ron. Impas sa pud kang buknoy ron. Pacho kay diri abay ba? Kay presko jo kay hangin Pacho diri abay. Oy, buknoy. Ha chill ra ka diri kamong duhang birto. Pero kabalok ba ka nga imong asawa? Asa imong asawa ron? Asam di akong asawa day. Naa dito sa kasagbutan jud buknoy, nag-iring-iring atong lalaki nga pirti baya jung pututa na mas gwapo pa jud ka buknoy na ambot lang jud atog yod. Patay pre, giilisdan na gyud ka pre. Gamay mangugagargada god. Putik gamay na yan. Ato na to ta. Kana pre, lutusa kay gamay mangugagargada. Gaba di mo Charmina. Makabalos na jud ko nimo kana imong kamaldita sa ako. Makabalos na jud ko maimpasan jud ka sa imong bana ron. Ka-cute jud nimo, Bray. Uy, ganahan kay ko sa imong naong ba, no? Lo, akong bana. Wala, usawa mo na to ni. Hoy! Hoy! Mga traitor! Wala man pang. Usa na lang yung gibuhat. Anak man ako ni, sa unang bana. Tito,